mao na ni ato ikaduha sa series nato sa Habakuk. Kamo tanan dinhi murag familiar man siguro mo ana kanang wala ko kadano. Kana bang gitawag nato og jigsaw, dili jigsaw ha, jigsaw puzzle. No? Di ba na 500 ana? Naapagay ka ng 1,000 na. Ako nga, di man kayo ko hilig, anak, pero moingon na gani, 1,000 akong sulbaron, wa gani ko kasulbad sa kong kagalingon. No? Lisod kayo gana, mao na gitawag nato nga pasol, no? So, siguro ko familiar gid mo, kay niadtong tuig 17, 67, no? Dugay-dugay na gani. Usa ka tawo nga magbubuhat, maghimuay siya og mapa. Kanang mapa ba kanang atong gitan-aw kun asa tan lugar. Nga ginganlan og John Salisbury, no? Nya iyang gihimo, nagkuha siya og kahoy nga lapad nga baga, nya iyang gilatag, iyang papilit, no? Ang mga mapa. Unya iya haning giputol-putol, iyang giputol base sa utlanan sa mga lugar sa mapa. So nalain-lain og porma gina kay nalain man og porma ang isla. So iyang giputol-putol ang mga utlanan sa nasod ug nahimo kining gitawag nato ron og jigsaw puzzle. Mao ni ang una nga nahimo ni ang gitawag nato og jigsaw puzzle. Nga nakatabang usab sa pagtudlo sa mga kabataan, labi na gyud sa geografiya or sa geography, no? Kay mao man ni ang atong gitan-aw dinhi ang ato mga lugar. Mahitungod kung asa na nindapita, kung asa ta. Ug sa dihang naimbento ang karton kanang atong sudlan mga box no sa 1800, nakakuha sila og idea og nahimong himan sa edukasyon paghimo og pira-piraso nga karton. Ang himo nila nga puzzle. Ang kinatibuk-an sa karton adunay hulagway. Gipapilit nila usab ang hulagway sa karton. Mas dali man siya putlon kay karton man ni. Anto uminto ang panahon aduna nay mga machine nga mo putol gyud kun unsay gusto ni mga porma. Karon aduna gihulagway og gipisa-pisa kini og himo nga jigsaw puzzle. Nya mapailubon kini sila nga gihan-ay ug hangtod nga napurma ang hulagway gikan sa gibahin-bahin nga jigsaw puzzle. Na kakita mo mga anak kasagaran ng mga bata, tagaan nato sila og mga katong karton nga napurma pa siya pero nigbungkag nimo. Mao na sa to ilang ibalik. So mao na ni ang giimbento ani niya nga gihimo ani nga jigsaw puzzle. Unya mao na sana ang gikuhaan og konsepto kanang puzzle sad kanang cubes apila na siya kanang pag maghulbad ana magsulbad ana pero kanang 1,000 ka buok piraso sa puzzle, ubay na gina siya. Dugay kay na siya pormahon. Usa kung gusto mo nga sa usa ka tawo nga maglaban ang ulo o maglisod sa paghanay sa puzzle, ihatag niya ang 1,000 katong 1,000 pieces, no? Or usa ka libo ka piraso sa jigsaw puzzle niya iya nang pormahon. Imo na ihatag niya. Nya pormahon na niya pero kuhaon nimo ang usa ka piraso. Kuhaon nimo ang usa ka piraso sa 1,000 pieces ana niya. Unya inig purma na niya maglabag na asa man tong usa ni usaom na ko pagpurma. Imo gyud tagaglabad imong gikuha man nimo usa, no? Ingon ana, mao na ron pero kana nagagamit kay na ang jigsaw puzzle usa ka butang nga usahay makalipay. Ngano man makalipay man ni? Kay ug naa kay 1,000 ana nga imong gisolve, masulbar na nimo sa imong pagpaksensya, pagpailob, mapurma na nimo, nindot kayo imong gibati, mura kag malampuson ka, successful ka. So malipay jud ka ana, no? Unya naasay makalagot kay naay maghapsay ani nga puzzle nya di gid niya makuha. So instead nga malipay siya, di na hinon siya malipay, mapungot na siya sa jigsaw puzzle. So duha gyud ka klase. Naay makalampos, naasay dili. So mao na nga naay malipay, naasay dili mahimuot. So mao na ang atong kinabuhi. Nag-istorya tag bahig puzzle. Ang atong kinabuhi sama sa usa ka higante nga puzzle, mga igsoon. Nagpisa-pisa kining atong kinabuhi. Unya mao ni ang ato ang gipurma. Kinahanglan nga atong ihanay aron makita ang kinatibuk-an nga hulagway kung unsa gyud ang ato ang purpose dinhi sa kalibutan sa atong kinabuhi, no? Apan mas grabe kung dili nimo makit-an ang nawala nga piraso sa imong kinabuhi nga unta mo kumpleto niini. Ilabi na kung naa ka sa panahon sa kaguol, sa kasakit, nya dili nimo mapalgan ang piraso sa pisa nga naghatag nimo og kabalaka, kanamang naghatag nimo problema, nya dili nimo makuha ang solusyon, dili nimo makuha
ang tubag niini. Mao na hinuon makahatag nimo kabalaka. So mao ni atong gitun-an karon. Mao ni kabintaha karon sa atong gitun-an sa basahon ni Habakuk nga manalagna. So iya kitang gitabangan kun saon nato. Kay ang atong gikumpara ang atong kinabuhi sa usa ka dako kay higante nga puzzle nga maglisod ta paghanay gitahatabangan ta ni Habakuk aron ang piraso nga nawala atong mapalgan. So sa diyang gisulat kining gamay nga libro, ang puzzle sa iyang kinabuhi o ang kinabuhi sa nasod sa mga Hudiyo na wala ang piraso. Kulangan. Kung inyong nahinumduman, kung sa naka-attend mo sa uban ng mga wali, o nahibawasan mo sa istorya, nga ang kaning nabahin sa duha ni ang Israel o ang Juda. Ang nasod sa Israel nabahin sa duha, ang amihanang gingharian gidala ngadto sa pagka-exile, pagka-disteryo. Hangtod nga nahanaw sila sa dagway sa kalibutan katong amihanang bahin ang north, no, which is ang katong 10 tribes. Unya ang habagatang gingharian sa Huda maoray nagpabilin. Apan ang mga matarong nagantos nining duha ka lugar nga nabilin sa gibahin nga Israel. Kung kini adunay apan kini kudunay pagtugot sa Dios kun atong makita. So si Habakuk mania man siya aning higayuna na balaka pag-ayo nini. Pero ang iyang gihimo sa iyahang kabalaka imbis nga mo surrender siya, umupahilayo siya sa Dios, wala niya buhata kundi direkta niyang gidala ang malisod ng mga pangutana sa Dios. So sama usab sa ato ang kinabuhi, sa atong pagtan-aw, lisod na kayo ato ang gisagubang. Daghan tag mga problema na si Judith ug si Judah. Maglisod na ta unsaon nato unsay atong buhaton nya usahay maghimo tag atong kaugalingon nga solusyon. Imbes unta ang gihimo ni Habakuk, direkta niya gidala ang malisod ng mga pangutana sa Dios. Mao nay ato sama usab atong buhaton kun dunay naata sa kahimtang nga ana atong dadon, atong sagpiton ang Ginoo, atong hingat sa Ginoo, ato ilandad sa Ginoo. Lord, mao ni akong kahimtang. So mao ni ang sa milabayng semana atong nadungog ang una sa unang upat ka pa bersikulo nga gipropesiya. Nga mao ni ang gipropesay. Ang una ningon dinhi, Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahitabo kining butanga? Nganong dili nimo pugnan hangtod kanus-an mo buhaton ang tanan nining mga butanga sayop? Hain ang imong hustisya. Tungod ni kay og naka hinumdum pa mo sa miagi sa una nga mga pahina sa Habakuk atong makita dinhi nga naagid sila sa kalisod. Anaa sila sa pagantos, anaa sila sa paglutos. Mao ni nangutana siya nga Ginoo, gitugutan mo man may tabo kining butanga. Iyang gidiretso pangutana sa Ginoo. O kita do na tay problema. Mangita at kisay atong masultihan diri sa kalibutan. Pero si Habakuk nagatubang siya sa kalisod. Iyang gidritso og pangutana ngadto sa Ginoo, gingon niya nganong gitugutan mo man nga mahitabo kining butanga. Dili man na dautan mga igsuon mangutana ka sa Dios. Apan ang imong pagpangutana with reverential question ngadto sa Ginoo, pagtahod pagpangutana sa Ginoo. Nga dili ingon nga pagkontra sa Ginoo, not against God pero alang gayud sa Ginoo. Yani siya hantod kanusa nimo buhaton ang tanan nining mga butanga sayop. Ug ikaw maglisod siguro ka pangutana na mangutana ka sa Ginoo. Hangtod kanusa nimo buhaton ang tanan mga butang nga sayop. No, murag atong gipaksa pero dili na mao. Hain ang imong hustisya. Mao nay kinasing-kasing gid pagpangutana ni Habakuk sa panahon nga anaa siya sa kalisod. Sa bersikulo 5 ngadto sa 11, ang unang kapitulo atong nadungog ang tubag sa Dios sa pangutana. Mao ni ang katong giingon ni atong gibasa karon sa bersikulo 5 ngadto sa 11 ang tubag sa Dios ni Habakuk. Mao ni gingon sa Dios nga ako adunay gibuhat. Kay nisumbong man siya, iya magisulti iyang problema, nya ningon man siya, hain ang imong hustisya, kanus-aman nimo nining mga butang ang pugnan hangtod kanus-an nimo buhaton ang tanan nimo mga butang nga sayop. Pangitubag siya sa Ginoo, ako adunay gibuhat. Klaro kayo, pinto kay ningon na Ginoo, ako na ako'y gibuhat. Sama usab sa ato ang paghalad, paghangad nato sa Ginoo sa atong problema, moingon ta nga wa man siguro gibuhat ang Ginoo. Pero dinhi at gitudloan ta ni Habakuk nga ang Dios adunay gibuhat. Ningon na Ginoo, aduna ako'y gibuhat o gibuhat ko kini karon.
Gihimo ko kini karon, dili lang nato makita ngano man unsa may problema nato. Tungod kay napuno ang atong unahuna, napuno ang atong kasing-kasing sa mga problema nga atong gisagubang ug wala nay luna ug dili na nato makita tungod nabutaan nata sa atong problema, di nato makita ang solusyon nga gibuhat sa Ginoo. Mao na una, ang ikaduha na dili nimo makita tungod kay aduna na kay solusyon sa imong pagampo. Mingon na ka, Lord, mao ni akong pagampo, mao ni buhata. O di gid mo makita kung unsay plano sa Ginoo. Di gid mo makita kung unsay iyang gibuhat. Ningon dinhi, ako kaning gibuhat ko kini karon sa imong adlaw. Katunang adlaw gyud nahitabo. Apan dili ka mumutuon nini bisan kung nadungog nimo kini kanako. Mao na tungod atong mga hinungdan nga akong gisulti na nga usahay magistorya ta o doon na tay problema nga atong ihangad sa Ginoo, pero ang solusyon ato sa ihatag sa Ginoo nga mao ni akong gusto, Lord. Dili ta magpaabot nga unsay ihatag sa Ginoo nga solusyon sa atoang mga suliran sa atong kinabuhi, no? Ingon dinhi si ang Dios, no? Karon hinumdumi kun unsay gibuhat sa Dios, kun unsa ang iyang gipunit nga dako nga ngilad nga sungkod sa nasod sa Babilonia. Ang kaning gipasabot nini ang katong Babilonia nga maoy gigamit sa Dios nga mo kastigo sa nasod sa Huda. Ang Dios mingon Habakuk, gamiton ko ning dako nga ngilad nga sungkod aron pagpanton sa masupilon ug masukihon nga nasod sa Huda. Kung nahinumdum mo, kani si Habakuk nagsumbong ngadto sa Dios sa mga katawhan sa Huda nga nakalimot na niya nahimo ng mga dautan. Nagsumbong siya nga nag-ingon siya nga daw sama nga mag-ingon siya nga kastiguhan ning mga tawhan na Lord kay nakalimot na nimo. Mao na mga igsoon, careful ta sa ato labi na gyud kita mga ginikanan. Careful kita sa ato mga pagampo ngadto sa Dios. Nga muampo ta sa Dios nga daotan ang mahitabo sa atong anak, atong igsoon, atong pamilya, tungod sa atong kalagot, magampo ta og di maayo alang nila. Hinumdumi ninyo mga igsoon, dili nato mahibaw-an og tinud-o na sa Ginoo ang inyong pagampo. Magbasol ra gyud mo sa kawalian. Mao na di gyud angay nato nga yaga-yagaan nato ang atong pagampo ngadto sa Dios kay tungod kun ang pagampo nato alang sa kayuhan sa uban kana malipay ang Dios apan ug alang sa kadautan sa uban mao na nga dili gyud motugot ang Ginoo ni ana. Pakit-on ka ug panalitan sa pamilya, pakit-on kasi imong gipangayo isa may masakitan. Ikaw ra gihapon. So mao na mag-amping ta sa atong mga pagampo sa Ginoo. Ningon dinhi wala makatagbaw kang Habakuk ang unang tubag sa Dios. So mao to ang gitubag sa Dios. Ningon siya aduna ko'y gibuhat. Pero wala matagbaw si Habakuk atong tubag sa Ginoo, no? Ang nakapakurat nga tubag sa Dios so ano pangutana ni Habakuk mao'y nakapakurat kaniya. Mao ni gingon ni si kaduhang pangutana unsa ang imong buhaton kung magampo ka sa Dios ug dili nimo gusto ang tubag nga imong nadawat. Ako ihatag ninyo. Unsa ang inyong buhaton kung magampo ka sa Dios ug dili nimo gusto ang tubag nga imong nadawat. Nganong nahitabo na siya? Dili ba katong pagingon ako nimo? Magampo ka sa Dios, do na kay problema imong gihangad ngadto sa Dios apan ang solusyon imo sang gipadala ngadto sa Dios. Lord, mao ni akong gusto. Pero lahi ang plano sa Ginoo. Mao na nga dili jud ka makauyon, dili jud ka makadawat kung unsa ang tubag nga ihatag nimo sa Ginoo. Mao ni mga panalitan, do na kay mga plano, mga damgo, nya sinsiro ka diha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Nagampo ka ug unsa may imong gipangayo sa Dios apan ang pag-abot sa tubag dili nimo gusto. Tungod kay aduna kay gusto. Imo nang giwaliwala ang gusto sa Dios. So unsa may imong buhaton? Mga igsoon atong hunaon sa atong pagpakabuhi ning kalibutan. Sa madugay natong pagkinabuhi ning kalibutan ato nga madiskubrihan nga ang plano sa Dios ug ang atong plano ug ang imong plano dili managsama. Kung unsa kalayo ang langit sa yuta, ingon ni ana ang pamaagi, kalayo ang pamaagi sa Ginoo sa ato ang pamaagi. Mao na gadigig ka maka-expect nga og panalitan do na kay pangayoon sa Ginoo ihatag sa Ginoo kay mas nasayod siya kung unsay tubag niya nang imong pangutana, imong solusyon sa imong problema. So aduna kita mga pagampo nga matuman ang kabubuton sa Dios. Mao na atong prayer, matuman imong kabubuton. Matuman ang iyang kabubuton. Pero lahi gihapon ang iyang pagtubag. Adunay usa ka hingpit nga lahi ug plano ang Dios sa atong kinabuhi. Anaa siya
perfecto nga plano nga mohaom gayud sa pangutana nga atong ihatag sa Dios. So nakita nato dinhi nga si Habakuk dili ganahan sa tubag nga iyang nadawat. Sa ato nang gingon ganiha nga wala mahimuot si Habakuk. Ngano man, kay naa sa una-una ni Habakuk nga ang Dios wala gayud magtagad sa sala sa Huda. Wa man siya tubaga. Naagi siyang huna kay iya man nagisumbong niya ang sala sa Huda sa ilang lugar. So ang iyang huna nga ang Ginoo wala magtagad. Naingon ako naman nagisumbong ang kaning problema, pero mao ni ang plano, mao ni ang gitubag sa Ginoo, lahi ang gitubag sa Ginoo nga naa ako'y gibuhat. Pero para ni Habakuk dinhi nga ang Ginoo wala magtagad sa sala sa Huda. Mao na ang una. Ikaduha, naghuna-huna siya nga dili gayud gamiton sa Dios ang Babilonya sa paghukom sa Huda. Ngano man, tungod kay way wa makaila sa Babilonya. Grabe kayo ni kapintas nga mga tao. Unya pinakadautan nga mga tao sa tibuok kalibutan kini ang Babilonya. So mauna wala sa una-una ni Habakuk nga mauni gamiton ang mga taga Babilonya aron pagkastigo sa mga tao sa Huda nga iyang gisumbong adto sa Ginoo. Mauna dita pataka og sumbong. Kaya ato lagi hapon kita lagi hapon mahingangha, kita lagi mahibong. So sayop siya sa duha niya kahuna-huna. Tungod kay naghuna-huna siya nga di gamiton ang taga Babilonya nga mo'y mo kastigo sa mga tao sa Huda. Apan gigamit kini sa Ginoo. Naghuna-huna siya nga ang Ginoo wala magtagad sa sala sa Huda. Gipadala ang taga Babilonya aron kastigoon ang Huda. So sayop siya siyang una-huna. Sama usab nato nga lahi atong una-huna, lahi sad ang sa Dios. So nadisturbo kayo si Habakuk nining usa ka butang nga nakadisturbo usab naton tanan kay panalitan do natay pangayoon, do natay expectation ni lahi ang ato ang madawat. Makuan kita madisturbo kita kaayo tungod kay lahi baya gyud. Ang iyang panahon ni Jacob lahi ang iyang palibot sa una. Nahibaw-an niya nga lahi ang tubag sa Dios tungod kay wa mo haum sa iyang gipangayo sa iyang nahitabo sa ilahang lugar. Matod pa sa survey ni Barna, doon na siya gipangutana nga usa ka tawo nga iyang gipangutana. Ang iyang pangutana mao ni, ngano nga naay kasakit o pag-antos sa kalibutan? Mao na iyang pangutana. Kasagaran nato mangutana usab nini kun dunay mangutana nimo naa ka sa panahon sa kalisod, moingon jud ka og naay Ginoo. Ngano naa may pag-antos dinhi sa kalibutan? Og naay Ginoo o mahigugmaon ba ang Dios? Makatarunganon man nga pangutana tungod kay kita nakita man nato kung unsa ang pag-antos, unsa ang kasakit. Nakita nato ang panghitabo sa palibot, unya makaingon kita ngano man nga naa man ni, naa man kay Ginoo, mahigugmaon man ka ang Ginoo. So ang gihimo ni Habakuk, ang pagtudo niya nato, doon na siya gihimo nga tulo ka butang. Kini ang mga butang kinahanglan usab nato nga bahaton kun adunay mga piraso sa pasol sa atong kinabuhi, may bawaan kini nimo nga simple ra gyud ni kaayo. Kitang tanan makahimo nini. Ang unang gitudlo ni Habakuk, gihimo ni Habakuk, gaingon siya nga hinumdumi kung kinsa ang Dios. Hinumdumi kung kinsa ang Dios. Ang ikaduhang gihimo ni Habakuk mao ang pagkigsulti sa Dios. Ug ikatulo, paghulat sa Dios. Kung ikaw nakaila sa Dios, kinahanglan makigistorya ka sa Ginoo. Unya og unsa may itubag, maghulat kita kung unsay tubag sa Dios. So una, hinumdumi kung kinsa ang Dios. Unsa man ang imong buhaton kung ang Dios sa imong pagtan-aw wala nay kahulugan. Sama sa imong giunahuna kung panalitan na nakas mga kalisod, unya nakaingon nam ka nga wa naman siguro Ginoo. Mao ni ang panahon nga ikaw magtan-aw kung ang Dios wala nagay kahulugan sa imong kinabuhi. Usahay mahimo nimong biyaan imong pagtuo mo talikod ka sa pagtuo sa Ginoo. Ang importante mga igsoon, pahinumduman nimo ang imong kaugalingon kung kinsa ang Dios. Hinumdumi, mao ni gitudlo ni Habakuk. Kung anaa ka ana nga sitwasyon nga ang Dios wala nay bili alang kanimo, ang Dios wala nay gitawag nato og dili, wala na gyud siya bili, wala na siya pulos alang nimo. Hinumdumi. Pahinumdumi ang imong kaugalingon, ang gitudlo ni Habakuk, hinumdumi kung kinsa ang Dios. Ang imong giayran mo itag-iya nimo. Ang imong giayran mao ang tag-iya sa kalibutan. Ang imong giayran ang gamahanan nga Dios nga mao ang tag-iya sa tanan. So atong basahon ang Habakuk 1:12, mao kini ang gisugdan ni Habakuk sa bersikulo 12. Ningon siya dinhi,
Dili ba ikaw gikan man sa walay katapusan? Mao na ni ang bersikulo giingon ni Habakuk, O Ginoo nga akong Dios, ang akong balaan, dili kami mga matay, O Ginoo, ikaw nagtudlo kanila alang sa paghukom, ug ikaw, O bato, nagpabarog ining at alang sa pagpanton. So, dunay mga gipanghisgutan din sa maong bersikulo, nag-ingon din, O Ginoo, akong Dios, akong balaan, O Ginoo niya, O bato. Gipunting una ni Habakuk ang iyang gituhuan bahin sa Dios. Iya mismo gipahinumduman ang iyang kaugalingon sa iyang pagtuo. Iyang pagtuo sa persona sa Dios. Mao ni hinumduman nato kung kinsa ang Dios, ug hinumduman nato kung unsa o kinsa ang persona sa Dios. O kinahanglan usab nga atong huna-unaon og mutuo kita nga aduna gayoy plano ang Dios alang sa atong kaayuhan. Mao kana ang iyang gibuhat sa dihang moingon, O Yahweh, sa unang panahon muasangpit na gani kana imo gisangpit kun unsa gyud ang pangalan nga tinuod-an nga pangalan sa Ginoo, ang kabalaan sa Ginoo. Mao na ang makita nimo nga kinising-kasing gayud ang pagpangayo ni Habakuk, pagampo ni Habakuk. Gipahinungduhan niya ang kagulingon nga ang iyang Dios mao ang Dios nga nagingon, ako mao ako. Mao na sa panahon ni Moses katong gisugo siya, moingon siya nga dili ko moadto unsa may ako isulti dito sa Firao nga kisay nagsugo nako. Unsa may gitubag sa Dios, ning siya ingna nga ako mao ako. Mao na ang pangalan sa Dios. Sa tinuod kaduha kay gayon nga gitawag niya ang personal nga ngalan sa Dios. Mao ni iyang gisangpit, O Yahweh, no? So aduna pay laing iyang gitawag sa Dios. Dunay mga pangalan nga iyang pagsangpit sa Dios, binaagi sa pagtahod niya sa Dios. Ningon din sa mga bersikulo, nagingon nga walay katapusan. No? Umingon siya nga walay katapusan, sa to pa iyang nakita kung unsa ka sovereign ang Ginoo, unsa ka gamhanan ang Ginoo labaw sa tanan. Ang pag-ingon niya, Dios o Elohim, ikaw ang kusgan, ang magbubuhat, ang halangdon nga magmamando. Mao na iyang pag-ila sa Dios. Ningon siya dinhi balaan o kadosh. Naa ka sa klase nga naginusara o gilain gikan sa sala. Separated gyud ang Ginoo. Sa pag-ingon niya nga bato, no? Ikaw ra ang lugar nga luwas. Excuse me. So adunay meaning sa pag-ingon niya diri sa pagampo nga bato, no? Nagpasabot kini nga ang Dios mao gayud ang luwas nga lugar nga atong butangan sa atong kinabuhi. Dili kini ordinaryong paghisgot samtang gisulayan ni Habakuk. Ngay balhin ang iyang unahuna sa makapakurat nga kamatuoran. Kay nakuyawan din ni si Habakuk tungod kay hapit na gamiton sa Dios ang Babylonia aron hukman ang Huda, ug nasayod gid siya kun unsay mahitabo niini. Mibalik siya sa naibahuan niya ang tinuod nga bahin sa Dios. Gibalik niyang kaugalingon dito, diin iyang gitan-aw kun unsa gayud ang Dios sa iyahang kinabuhi. Sama usab na sa ato ang kinabuhi. Kung anaa ka na sa pagduha-duha, anaa ka na sa wala na ipaglaom, balik ngadto sa Dios aron imong makita kun unsa gayud kagamhanan ang Dios sa ato ang kinabuhi. So kini usa sa kamahinungdanon nga unang lakang alang kanatong tanan. Atong tan-awon dinhi ug atong unaon ug ang mga paagi. Kung ato kining buhaton, kung imong wagtangon ang maunungon nga gugma sa Dios. Hinumdumi, kung imong wagtangon ang maunungon nga gugma sa Dios diha kanimo, mahitabo gayud kana nga hangtod sa hantod imong pangutan-on ang iyang pagkamatinud-anon. Magduda na ikaw kaniya. Magduda na ka sa kagamhanan sa Dios, magduda na ka sa paghigugma sa Dios, magduda na ka tanan bahin sa Dios. O kung nakuhaon usab nimo ang kahalangdon sa Dios tungod kay nawad-an ka nagpagtuo, imong gi-question hangtod sa hangtod ang iyang gahom. Nawa na imong paglaom, di na ka mutuo nga ang Dios gamanan. Kung imo usab imong tangtangon ang pagkabalaan sa Dios, imong gi-question hangtod sa hangtod ang iyang kaangayan. Wala na siya justice. Wala na siya ang iyang pagkamatarong. Wala na siya ang iyang pagkamaangayon kung ikaw nagduda na sa kabalaan sa Dios. Kung imong kuhaon ang panalipod sa Dios, kung nawala na ang imong pagtuo nga ang Dios mo'y manalipod kanimo, imo siyang gi-question ang iyang kaayo diha kanimo. Kung sa imong una dili ka na panalipdan sa Dios, sa ato ba imong gi-question ang Ginoo nga dili na ka maayo nako. Nawa na ba ka maayo sa Ginoo? Ang pangutana dili
mituo baka sa Dios. Dili na mao ang pangutana. Ang pangutana, unsang matang sa Dios ang imong gituhuan. Akong balikon, dili ang pangutana nga mituo baka sa Dios. Kitang tanan mituo. Hasta gani ang yawa mituo sa Dios. Huwag na kaila. Ang pangutana din kung unsang matanga sa Dios ang imong gituhuan. Mao na importante kayo nga atong gunitan nga atong nakita og nahibaw-an gayud kung unsa ang klase sa Dios nga atong gituhuan. Kana usa ka mahinungdanon nga pangutana nga kinahanglan gayud nga atong tubagon. Atong itadadon sa atong kaugalingon, personal mismo sa atong kasing-kasing, atong pangutan-on, ni ako dinhi, ni ako sa NRA Iglesia, kinsa unsa mang matanga sa Dios ang akong gituhuan nga niya dinhi. Diha mahitabo na nga aduna kanay kalinaw tungod kay lamdagan ka sa Dios sa imong pagtuo, tungod kay imo siyang gipili ang balaan o tinud-anay o buhi nga Dios. Aduna pay mga pulong nga mahinungdanon kung dili nimo ipahayag, dili ka mahupay sa tanan nga uban pang mga butang nga mahimo nimong tuhuan sa Dios na kay mga pagduha-duha, ihatag na sa Dios, pangayua sa Dios. Importante nga mutuo nga ang Dios sovereign gyud, gamhanan sa tanan, balaan, makiangayon, makagagahom sa tanan, apan dili kini makatabang kung aduna pay pisa sa imong kinabuhi nga nawala, dunay piraso nga nawagtang makaingon jud ka sa panahon nga ikaw anak sa kalisod. Diyos ko, tabangi. Makasangpit ka sa ngalan sa Diyos kung anak ka na sa kalisod, kung nakita nimo nga ang solusyon sa imong problema, dili gini mo masulbad, asa man kapadong, asa man tampo adto. Mudangop gayud kita sa Dios, o makasangpit nga Dios ko. Mao na sa panahon nga makasangpit ka na, mao na kinasing-kasing nimo, kana ang pahayag sa pagtuo nga naghatag kanimo og katakos sa pagsagubang sa nawala nga mga bahin sa imong kinabuhi. Kini nga Dios kinsang dalan misteryoso, mao ang Dios nga imong gipanag-iya. Mao ni ang klase sa Dios nga inyong gipanag-iya. Kini ang Dios nga nahigugma kaninyo. Mao kini ang Dios nga atong isgutan karon. Sama sa mga pulong kung mingon ka, ang Dios maayo. O sa in English man na, nakahinumdum mo atong kanta ni Don Moen. God is good. Isa may nahibalo ng kanta ha. Apela siya, inigday sugod. God is good. Unsa ganang itubag sa kongregasyon? All the time. Balik ko na to, be. God is good. All the time. Kana mo na siya. Bisag kung saan na ito bali-bali, God is good. All the time. Pero atong punan. Sa iyang gingon nga ang Dios maayo sa tanang panahon, ug sa tanang panahon maayo ang Dios, gipun-an kana sa naghimo nini, gibutangan niya ug ako usa ka saksi. Witness mo sa kamaayo sa Dios, witness mo nga ang Dios maayo sa tanang panahon. Mao nay atong ikapadayag, mao nay atong mapabilin sa atong kasing-kasing aron kana makapahayag sa pagtuo nga naghatag kanimo og katakos sa pagsagubang sa imong suliran ug sa mga nawala nga bahin sa imong kinabuhi. Mao ni ang Dios nga misteryoso, mao kini ang Dios nga gipanag-iya kanato nga naa sa atong kasing-kasing, ug mao kini ang Dios nga mahigugmaon nga nagdumala sa ato ang kinabuhi. Dili ordinaryo nga Dios. Mao kini ang una nga butang gipahinumduman niya ang iyang kaugalingon, mao ni gihimo ni Habakuk. Iya kining gihimo, iyang gipahinumduman na iyang kaugalingon kung kinsa ga Dios, kinsa gayud ang Dios alang kaniya. Sama usab nato kung doon natin ikapangutana atong tanawon, unsa man na siya nga Dios nga akong gisimba. Kinsa man na siya nga Dios. Ug sa diyang makaila ka gyud sa tiunay ug sa timos nga gugma sa Dios diha kanimo, wala ka na ikapangutana. Mao ni ang gibuhat ni Habakuk, iyang gipahinumduman ang iyang kaugalingon kung kinsa ang Dios alang kaniya. Ingon usab kita ni ana. So mao ni nga ang kinahanglan nga atong unang buhaton mao nga hinumduman nato kung kinsa ang Dios. So ang ikaduha ani mao ni pagkigsulti sa Dios. So kay kita na hinumduman man nato kung kinsa ang Dios, nakaila man ta kung kinsa ang Dios, nahibaw man ta nga ang Dios mahigugmaon mo na nagigugma kanato. Magkigsulti ta sa Dios. Pagkigsulti sa Dios, mao kana ang atong makita sa bersikulo 13 ngadto sa 17 sa Habakuk. Atong basahon ang maong mga bersikulo.
Ningon din si Habakuk, mao na iyang pagigsulti. Ikaw nga may putli nga mga mata, kaysa pagtan-aw sa kadautan ug dili makatan-aw sa sayop. Ngano nga nagtan-aw man ikaw sa mga tawo nga dili matinumanon ug hilom sa diha nga ang dautan milamoy sa tawo nga matarong kay kanila. Kay ikaw naghimo sa mga tawo nga sama sa mga isda sa dagat, sama sa mga butang nga magkamang sa walay nagdumala kanila. Iyang gikuha silang tanan pinaagi sa taga, iyang gisikop sila sa iyang pukot, gitigom niya sila sa iyang baling. Busa siya nagmaya og nagmalipayon. Busa naghalad siya alang sa iyang pukot, nagsunog og insinso alang sa iyang baling, kay pinaagi kanila na kinabuhi siya diha sa karuhay. Ug daghan ang iyang pagkaon. 17 nagingon, magapadayon ba siya sa pagyabyab sa iyang pukot ug magpatay sa mga nasod nga walay ko kaluoy hangtod sa kangturan? Mauni ang pagigsulti ni Habakuk ngadto sa Dios. Iyang gisulti niya kung unsa ang mga panghitabo. Dinhi si Habakuk nakigbisog. Iyang gitanaw ang kasing-kasing sa problema, the heart of the problem. Mauni iya hang gihatag sa Ginoo. Kining tanan nakasabot gyud nga adunay mga moral nga dili makiangayon nini kinabuhi. Dili kita makaingon nga maayo ang tanan apan naagi ato makita nga naagyoy dili maayo nga mga kaigsuonan o katawan dinis kalibutan samtang ni apa dinhi. So ato makita si Habakuk nga nikigbisog niini, kumbati siya. Iyang gipaningkamutan nga buhaton mao ang pagpahiuyon sa iyang nahibaw-an bahin sa Dios. Bisan pa man sa iyang mga problema sa iyang kalisod, nakita na niya nga gamito na sa Dios ang Babylonia pagkastigo sa Huda. Ang pangutana na ni Habakuk, ngano man nga sa tanang butang nga mahitabo, sa tanang nga buhaton sa Dios, nganong gamiton man ang Babylonia nga pinakadautan, pinakamangtas nga tao, nga maumay ang gamiton sa pagkastigo sa Dios, nganong dili man siya ang mukastigo. Mao na pangutana na nga iyang nasabtan nga lahi ang pamaagi sa Dios ug pamaagi sa tao. Ato makita din iyang gipaningkamutan nga mabuhaton mao ang pagpahiuyon sa iyahang nahibaw-an bahin sa Dios nga gisultian lang niya siya bahin sa mga taga Babylonia. Kaning katong bersikulo nga atong pangbasa mga igsoon mura tag nagsukmat sa Dios apan iyang sulti to dili ingon sa pagsukmat kun dili iya lamang giistorya, iya lamang gisulti kun unsa ang kabug-aton sa iyang kasing-kasing sa nahitabo sa maong lugar sa Huda. Iya lamang gisultian ang Dios kun unsa ka mangtas o unsa ka dautan ang taga Babylonia. So wala siya tumuog tuyo nga pangutan-on ang Dios sa iyahang gahom, no? Dili lang niya masabtan kung giunsa pagamit sa Dios kining dautan. Kaayo nga mga tawo aron silutan ang mga Hudiyo nga labi ka maayo kaysa Babylonia. Gipasabuti ni wa gyud niya masabti. Ngano man gamiton man ang mga Babylonia, ang mga mangtas ug salbahis nga mga tawo mo kastigo sa mga tawo nga mas maayo pa aning mga tawhana. Kung kita naa nang higayuna nakahimutang ta makaingon ka mura maglahi, no? Lahi mo expectation ang mga maayong tawo nga nakasala, ang gikastigo ang makasasala. Gigamit sa Dios, dili siya mismo ang nagpahiagom sa mga kastigo. Busa na sayod siya Habakuk nga ang Dios mo ay nagmando sa nasod. Ug siya na ibalong ang Dios balaan og dili motugot sa sayop. Dili gid siya motugot sa sayop. Og bisan pa adunay usa-usab ka ikatulo nga butang nga hugot nga gikumbinsido si Habakuk niini. Mao nga kini nga ang Babylonia dautan ug bisan pa sila mauswagon sila mga dautan nga mga tao. So atong tanawon sa 14 unsay gingon dinhi. Bersikulo 14 sa Habakuk 1 ngadto sa 17 iyang gihulagway karon ang mga taga Babylonia. Ug iyang kini mao ni gihulagway niya sa taga Babylonia nga maong bersikulo. Niyo siya, kay ikaw naghimo sa mga tao nga sama sa mga isda sa dagat, sa mga butang nga sama sa mga butang nga nagkamang nga walay nagdumala kanila. Ilang gikuha silang tanan pinaagi sa taga. Iyang gisikop sila sa iyang pukot, gitigom niya sila sa iyang baling, busa sila nagmaya og nagmalipayon. Busa naghalad siya alang sa iyang pukot ug nagsunog og insinso alang sa iyang baling, kay pinaagi kanila nagkinabuhi siya diha sa karuhay ug daghan ang iyang pagkaon. Magpadayon ba siya sa pagyabyab sa iyang pukot ug pagpatay
o magpatay sa mga nasod nga walay kaluoy hangtod sa kangturan. Mao ni pangutana ni Habakuk. Iyang gipadayag dinhi ug iyang gipakita gisulti na kung unsang klase sa tao. Si Habakuk naghulagway sa Babilonya nga ingong mangingisda. Ang Babilonya mao'y mangingisda. Mao ni iyang gipasabot dinhi ug ang tanang nasod ingon nga walay mahimo nga isda sa dagat. Kita ang mga katawhan dito panahon na gikumpara ni Habakuk nga mga isda sa dagat o ang mga Babilonya mao ang mangingisda ug ang tao ug ang mga nasod dito sa kalibutan niadtong panahon na walay mahimo tungod kay mabangis ug mapintas ang mao ni ang nagbira sa katawhan sa kanasuran pinaagi sa taga guyod sa kanila sa iyang mapukot sumura tagi pangisda nga wa kay mahimo helpless kayo ka sa paghimo ani mao ni ang pagbuhaton sa Dios ngadto sa huda pagkastigo sa mga tao. Mao ni gisulti niya kung ingon ani ka mangtas kani unsa ka ngilad kini mga tawhana unsa ka dautan dili lang kana nalipay sila sa ilang kaalautan nalipay sila og nalipay niadtong iyang nadakpan kun doon na sila madakpan doon na sila patyon doon na sila kastiguhon mao nay kalipay para nila susukwahi gayud kayo sila dili sila ordinaryo nga mga tao nga mubati og kaluoy sa isig katawo ang ilang hunahuna patay. Ang ilang hunahuna mo ang paanto sa mga katawhan. Ang hugpong nga pulong nga giingon nato nga rejoice and be glad, di ba na may kanta rejoice and be glad. Kana na ato na makuha unta diha sa pagdayeg pagsimba nato sa gipinagis pag-awit. Kasagaran gigamit na sa pagsimba sa Dios diha sa Biblia kaning maong pulong. Ilabi na kun ang duha ka pulong giusa sama na ana atong gibasa. Dinhi gigamit ni Habakuk ang duha ka pulong sa aron ipasiugda no. Kung giunsa pagsimba sa mga Babilonianon ang ilang kaugalingong gahom o kalampusan. Nag-rejoice o nalipay, nagmaya sila sa ilang gihimo sa pagpaanto sa mga katawhan. Nagmaya o naglipay sila sa ilang pagdaog-daog sa mga katawhan. Excuse me. Nagmaya sila tungod sa ilang kaugalingong gahom. Tungod kini mga tawhana ang ilang Dios mao ang ilahang kusog. Wa na sila mo ilah ug unsa ang Dios. Habakuk 1:17 nagingon, magpadayon ba siya sa pagyabyab siyang pukot o magpatay sa mga nasod sa walay kukaluoy hangtod sa kangturan? Nangutana siya niini. Ang giingon din nga siya, mao ni ang gitumo og tuyo ni siya sa tibuok kasundaluhan sa Babilonya. Diin ang hari niini mao si Nebukadnesar o Nabucodonosor. Ingon nga usa ka tawo. Siya nagpadayon sa pagbuntog sa usa ka nasod, kining siya mao ni ang kasundaluhan sa Babilonya. Ug walay makapugong kaniya. Kung makakita silang syudad, agaw niya kini. Kung gusto niya, kung unsa ang iyang naanimo, kuhaon niya kini. Kung dakpon kaniya, sigurado patyon jud kaniya. Alang kaniya ang mga tao sama sa isda ug siya adunay pukot, nagsige siya balik-balik og pukot aron pagdakop sa mga katawhan. Mao ni giingon ni Habakuk sa mga tao, ingon ni ini kalisod ang ilang kinabuhi tungod kay gihimo ra silang sama sa isda. Ninigayon na nangutanan ni si Habakuk, kinsa man ang iyang gipangisda karon? Kinsa man ang tuyo sa mao nga nasod sa Babilonya? Iyang gipakita nga ang sunod buhaton dinhi mao ni buhaton sa taga Babilonya mao ang nasod sa Huda. At tubangan nini makapahugno nga pagkadautan si Habakuk naguna-una kung kanus akin ni matapos. Wala mawagtang sa unahuna ni Habakuk nga kanus ami, Lord kanus ami matapos kung pagantos. Kano sa man ni mahuman, no? Kining tanan atubangan nining pagkahugno, pagkadautan si Habakuk naguhunan ani kung kano sa mahuman. Nakapangutana siya sa Dios, wala ba'y makapugong ni ining mga Babilonya? Mupadayon ba ang ilang paghari sa kalisang sa kangturan? Kinsay makababag sa iyang dalan? Mao ni mga pangutana nga niadtong higayuna, mapangutana usab nato kung kita ang nahitungdan. Kining tanan matinud-anon nga pangutana, ang mata nga atong ipangutana sa panahon sa kasamok. Kung naata sa kalisod mingon tag kanus-am ni mohuman, angay natong timan-an nga si Habakuk may usa ka bug-os nga matinud-anon nga tawo, kinsa kun siya adunay pagduha-duha dili gayon magpanuko pagsulti kanila ngadto sa Ginoo. So kani si Habakuk mga igsoon gigamit ni dinhi nga atong pagtulun-an nga kun dunata naata na nga sitwasyon, naata niya nga kahimtang, dili ta magduha-duha sa pagsulti sa Dios, sa pagpangutana sa Dios, pagsumbong ato sa Dios atong kahimtang. Wala niya gibatunan ang iyang mga pagduha-duha nga gipugna niya
nga kung ikaw mag-ampo ka nga daghan kay kag pag-ampo taas ka pag-ampo nga Lord tabangi ko kay lisod na kayo kung kahimtang ako nagalagad kanimo daghan kay pasakalye ang Ginoo dili na makinahanglan niya na. Ug unsay mo ang pangutana sa Dios, isulti diha sa Dios mo nang ingon siya nga ang inyong pagampo ayaw tas atungod kay ang Dios to sa langit. Ug labaw sa tanan nasayod na ta nga kung unsa ang atong isulti na hibaw-an na daan sa Ginoo. Kung unsa atong gikinahanglan nasayod na siya kung unsay ato ang dawaton, no? Wala siya magdali paghatag og matinahuron nga mga tubag kun dili diretso gid sulti ni Habakuk. So unsa may imong buhaton kun ang tanan nimo pagtuon sa Biblia og pagampo og pagtambag og pag-adto sa simbahan o pagsulti sa imong higala dili makawagtang sa problema. Panalitan na mao ni imong gibuhat nya naagi po yung mga problema nangalagad ka sa Ginoo ni akakaron din ni nya duna kay gihambin nga problema unya iniglakaw ni og pauli ni sa inyo ha nigabot ninyo dito naguna-una kag mawa ang problema apan nagpabilin kini. Kun dili nimo masabtan kun unsa ang nahitabo sa diha nga ang Dios walay kahulugan matud pa ni Eugene Peterson. Mao ni dunay paminawan ni ninyo ningon si Eugene Peterson gikan na sa basahon sa Run with the Horse usa ni kalibro. Ningon siya dinhi. Ang atong kinabuhi dili mga puzzle o katong puzzle nga atong gihimo. Dili mga puzzle nga atong tukion. Hinuon kita muduol sa Dios kinsa nakaila ka nato og nagpadayag ka nato sa kamatuoran sa atong kinabuhi. Dili na kinahanglan nga atong tukion kun unsay hinungdan sa suliran, dili na kinahanglan nga atong tukion kun unsay maayong solusyon kun dili diretso nga to sa Dios. Ningon ini. Kaya ang Diyos nagpadayag ka nato sa kamatuoran sa atong kinabuhi. Siya lamang ang nasayod. Ang sumpay nini mag-ingon nga ang sukaranan sayop mao nga ang pagsugod sa atong kaugalingon ug dili sa Dios sayop na ginadaan kun kita magsalig sa atong kaugalingon. Ang Dios mao ang sentro diin ang tanang kinabuhi milambo. Kung gamito nato ang atong kaakuhan o atong kaalam isip sentro diin magplano sa atong buhaton sa atong kinabuhi. Magkinabuhi kita nga katawanan, magkinabuhi kita nga katinglahan ug pakyas kita sa atong pagabuhaton. Kun dili nato isalig sa Dios. Nakita nimo ang isyu, dili isyu sa Huda. Kun atong tan-aw ni dili kini isyu sa Huda, dili kini isyu sa ilang sala, dili kini uban sa Babylonia ug siyang pagadutan. Ang isyu ni ini mga igsoon mao ang dili isyu sa pagduha-duha, kun dili ang isyu mao ang isyu sa Dios. Kining tanan mahitungod sa Dios kay magkinaunsa ang mahitabo nato dinhi sa kalibutan sa tanan natong mga kahimtang tungod kay bisag unsay atong buhaton mubalik ra gihapon ta sa Dios. Mubalik gihapon ta sa Dios. Mao nga dili isyu ang mga panghitabo kundi ang isyu dinhi mahitungod sa Dios. Duna kay suliran diretso sa Dios. Duna kay ihangad nga problema diretso sa Dios. Naglisod kasi imong kahimtang diretso sa Dios. Dili isyu ang problema kundi ang isyu ang Dios. Kitang tanan naa sa Dios hangtod sa katapusan. Mao na atong timan-an. Kitang tanan naa sa Dios sa katapusan. Ang tanan natong pangutana mubalik ngadto sa Dios tungod kay siya ang usa nga kinahanglan natong atubangon. Dili ta mo atubang sa bisan unsa, dili nato atubangon sa mga solusyon nga atong ginahimo kundi atubangon nato ang Dios sa ato ang mga suliran sa atong kinabuhi. Mao ni gidala ni Habakuk ang iyang mga pangutana ug pagduha-duha ngadto sa Dios. Mausap ka na ang angay natong buhaton. Ang una, si Habakuk na hinumdum sa Dios. Mao na ang una. Ang ikaduha, si Habakuk nagigsulti sa Dios. So anita sa ikatulo mga igsuon. Ang ikatulo nini mao ang paghulat. Wait upon the Lord. Paghulat kung unsay gusto sa Dios mahitabo sa imong kinabuhi. Habakuk 2:1. Ako motindog aron pagbantay ug mopahiluna sa akong kaugalingon ibabaw sa turi ug mulantaw aron sa pagtan-aw kun unsay iyang isulti kanako ug kun unsa ang akong itubag mahitungod sa akong mulo. Unsa may gipasabot niini? Si Habakuk nining panahon na mga igsuon ni adto sa katuri, naghuwat siya dito sa Ginoo kun unsay itubag sa Dios. Naghuwat siya ug unsay itubag sa Dios mahitungod sa iyang gimulo. Wala siya maghimo og mga butang nga angay niyang buhaton aron masulbad ayang kahimtang kundi unsay gihimo. Mao ni ay katulong kamatuoran nga gihimo ni Habakuk, maghulat kita sa Dios. Ang mga ubang hubad ini maupulong watchtower o guard post, mura ning mga sundalo, mura siya sundalo nga adto mag-atang dito sa turi aron makita niya ang umaabot nga mga kaaway
ug dunay mga katawhan nga maabot. Mao ni gibuhat karon sa panahon ni Habakuk nga sa iyang mga pangutana gihangad niya sa Dios, wa siya magapura, wa siya magsige og hatag og unsay mga solusyon sa iyang problema, kundi miadto siya sa turi, miadto siya sa bungtod aron pag-atang paghuwat unsay tubag unsay tubag sa Dios. Gituyo niya nga magbantay o maghulat o magpaabot nga tubagon sa Ginoo sa iyang ikaduha nga pangutana. Wala siya kay balo kung unsaon pagtubay sa Dios o hangtod kanusa siya maghulat. Ang nahibaw-an na niya nga karon na ang panahon sa paghulat sa Ginoo. Wa siya mabutas siyang unahon nga unsa kani kanusa pa ko tubagon sa Ginoo sa akong problema. Kanusa pa ko tubagon sa Ginoo sa ako ang mga gihangad kaniya nga masuliran sa akong kinabuhi. Kanusa pa ka mi hatagan og kagawasan sa Ginoo. Dili na mao ang gihimo ni Habakuk, kundi naghuwat siya dito sa turi. Ipasabot ka na nga siya nagpaabot sa kabubuton sa Dios. Nagpaabot siya sa tubag sa Dios. Daghan sa mga katawhan mga igsoon nga kun duna na gani mga panghitabo nga dili mohaom sa ilahang expectation. Duna na gani moabot sa kinabuhi sa tao nga pagtan-aw nila nga mao na niya ang solusyon apan di niya mao. Mawagtang ang ilang pagtuo sa Dios. Mawagtang gyud ang ilang pagtuo sa Dios tungod kay ila man kining mga solusyon ilang gihimo, ila man kining pangunahuna, ila man ning kusog, ila man ning pamaagi, unya ug dili mohaom ang Dios dayon ang atong basulon. Mahitabo ni bisan kinsa. Kung dili nato makita ang piraso usa ka piraso sa puzzle sa atong kinabuhi, dili sila makapaabot sa saktong higayon ug ila kining makitaan. Hinuon tugutan nila ang ilang kinabuhi nga mupating hulog sa walog sa pagkawalay paglaom ug ila na lang igugol ang ilang oras sa pagtan-aw sa problema ug nakalimot sila nga adunay Dios nga mas labaw nga nasayod sa tanan. Sumana atong gihingon ug dunay tay dili nato makita ang tubag sa ato ang problema. Kung dili nato mapalgan ang solusyon sa atong problema sa atong pamaagi, mawad-an din ta paglaom. Kay nagsige tagtutok sa atong problema og nakalimot na ta sa Dios nga labaw nga nasayod sa tanan. Ato nang nalimtan nga ang Dios kanunay nagauban kanato. Doon na tay problema sa una nga susama nga problema gikan pa atong 20 years 2 years gikan karon o sa miagi nya mao lang gihapon atong problema karon. Mao lang gihapon atong pagbasol sa Ginoo. Kun imong tan-awon moingon ka nga, mao naman yung problema, hanga naman yung gabalik-balik. Ayaw niyo sabta nga kamo gipabalik-balik sa Ginoo niya ng problema nga gipaantos mo sa Ginoo. Huna-hunaan ninyo nga ni adtong duha ka tuig na kape ni balik na nga mo gihapon ang problema, pangutana imong kaugalingon, nakalusot ba ka? Nasulbad ba ang problema? Ug nasulbad magani ayo kuno na ikay nagsulbad ang Ginoo nagsulbad niya na pero kay niabot naman ka sa suswama nga suliran karon sa imong kinabuhi nga niadtong panahon na nasulbad may paglaom ka nga kana sulbaron gihapon na sa Ginoo. Dili ka mawad-an og paglaom. Ayaw ka balaka tungod kiningon ang Dios nga dili ka ikaw pasagdan, dili ka ikaw niya pagabiyaan. Kinahanglan nga bukhon kanunay ang mga mata aron makita nato pagpanglihok sa Dios sa atong kinabuhi. Mata espirituhan ng mata. Nasayod si Habakuk nga ang Huda mabungkag tungod sa iyang sala. Apan dili gayud niya masabtan kung ngano nga ang taga Babylonia ang mga mabangis o mapintas ang mga tao gamiton sa Dios sa pagkastigo sa Huda. Apan simple ra gyud kaayo, simple ra lang ang desisyon. Ang gihimo ni Habakuk maghulat siya sa Dios. Nasayod siya, dili niya madawat ang tubag sa Dios. Nganong taga Babylonia nga mga dautan mo kastigo sa tawo nga maayo nga nakasala. Apan ang iyang gihimo, wala siya magreklamo kundi naghulat siya sa Dios. Sama usab na sa atong mahitabo. Matod pa ni Sidlow Baxter, ang gihubad nato ni sa Cebuano, nag-ingon siya dinhi. Paminawan ninyo. Ningon siya ang mga tao nag-ingon nga ang Dios wala makigsulti sama sa iyang gibuhat kaniadto. Mao ni giingon dinhi. Ang mga tao, nag-ingon ang mga tao nga ang Dios wala makigsulti sama sa iyang gibuhat kaniadto. Apan kun ang tinuod nga pahayag nga ang mga tao dili mamati karon sama sa ilang gibuhat kaniadto. Ang tao maoy wala mamati. Ang mga tao kaniadto na mati karon wala na. Ang Dios nag-ingon dinhi nga ang Dios wala makigsulti sama sa iyang gibuhat kaniadto. Mao na ipasangil nato wa naman mosulti ang Ginoo karon.
Pero ang tinuod mga igsoon, kita'y wa mamati sa gisulti sa Dios. Kita wala magpanumbaling sa gisulti sa Dios. Mangutana ta, wala man musulti nako ang Dios. Unsam din ang pulong sa Dios nga gihatag nato. Mao na ang paagi sa pagigsulti sa Dios. Apan naghimo lamang katarungan nga ang Dios gusto siya nga ang Dios gud mismo mo istorya. Ang pulong sa Dios mao na ang Dios mismo. Mao na ang mensahe nga gihatag kanato. Kitang tanan nagkinahanglan og mga higala nga maminaw kanato sa atong kasakit. Apan subok palandungon usab nga atong makaigsuonan, dili ganahan na makigsulti nato. Dili ganahan mamati kung unsa may ato ang mga kiubos, unsay atong mga kaguol. Ayaw kanimti ang tubag sa Dios kay ikaw wala gyud pailob. Dili gyud ikaw mapailobon, ang tao dili gayud mapailobon. Sa dihang modangop kita sa Biblia, ang Dios nga maalam ug mahigugmaon sa tanan, nagbalik-balik kanato gyud sa pagsulti, paghulat, pagpailob. Wait upon the Lord, no? Matod pa ni Lewis Midis, gihuban nato usab sa Cebuano mga igsoon, ningon dinhi, ang paghulat mao ang atong kapalaran. Ato na nang kauban sa atong kinabuhi sa ang paghulat. Mao ang atong kapalaran, ingon nga mga binuhat nga dili makahimo sa ilang kaugalingon nga mahimo. Ang ilang gilauman naghulat kita sa kangitngit sa usa ka bayanan nga dili nato mahayag. Nahulat kami sa kahadlok alang sa usa ka malipayon nga katapusan nga dili masulat. Naghulat kami sa usa ka dili pa nga ingon og wala pa. Mura siya pasumbingay. Naghulat kita sa wala pa. Mao na ang atong giingon og pagtuo. Naghulat kita sa wala pa niabot nga atong gituhuan nga kana gayud moabot pinaagi sa ato ang pagtuo. Mao na ang buhaton sa Dios kanato. Mao na ang buhaton baton niya sa panahon nga kita mao naghulat. Mao gini gingon dinhi ang paghulat mao ang pinakalisod nga buhat sa paglaom. Waiting mao na pinakalisod gyud nga buhat sa paglaom ug wala kay paglaom wa di ka kapaabot. Pinaagi na sa imong pagtuo, ikaw makapaabot sa usa ka butang nga imong gilauman. Ang pangutana dinhi gibiyaan na ba nimo ang mga gipabuhian nimo sa Dios? Ug imong gibuhian kini mga igsoon nya dili usab nimo mabati ang tubag sa Dios sama ni Habakuk nga nagdala sa tanan niyang pangutana ngadto sa Dios. Apan ang Dios wala pa motubag kaniya. Maghulat ka ba sa hingpit nga pagsalig pinaagi sa pagsinsya? Ang pangutanan ini, makapaabot ba kita nga puno sa pagsalig? Makapasinsya ba kita sa pagpaabot sa tubag sa Dios? Mao gini ang atong buhaton mga igsoon kay ang paghulat sa usa ka butang mao ang pag-ila nga wala kitay kontrol. Balikon. Ang paghulat sa usa ka butang mao ang pag-ila nga wala kitay kontrol. Ngano man? Because God is in control. Wala kitay kontrol sa mga butang dinis kalibutan. Wala kitay kontrol sa mga panghitabo. Wala kitay kontrol sa atong kinabuhi. God is in control. Mao na nga dili gyud wala kitay mahimo kung mag-una-una ta mga igsoon. Ang paghulat magpahinomdom kanato nga dili kita ang nagdumala. Inomdumi. Ang paghulat nagpahinomdom kanato nga dili kita ang nagdumala, kundi kita mga binuhat. We are just creation. We are just a creation. We are just created. Mas labaw na sayod ang naghimo nato. Mao na ipagpahinomdom nato nga dili kita ang nagdumala, kundi kita ang gidumala. Dili ta maghimo sa atong kinabuhi, magunata sa kabubuton sa Dios. Apan dili lang kita maghulat, nagahulat kita sa Dios. Ug kung kita mosalig sa iyang pulong, kita mahibalo sa ulahi nga ang Dios may gibuhat samtang sa atong pagpaabot sa tubag sa Dios, sa tipik sa piraso nga nawagtang sa atong kinabuhi. Sa dihang makaingon kita nga walay kahulugan ang atong pagpaabot. Walay tubag sa imong pagampo nga miabot. Hinumdumi nga kita under construction pa. Excuse me. Hinumdumi nga wa pa matapos ang Dios diri kanato. Samtang nagpakabuhi pa kita nining kalibutan na dako kayo ang marka sa atong atubangan under construction. Ang Ginoo nagpanglihok bisag wala ta makakita. Ang Ginoo nagbuhat
sa unsay angay niyang buhaton alang sa atong kaayuhan. Apan dili lamang nato makita tungod kay naatay gustong ipabuhat sa Dios. Dili ta modawat kun unsay buhaton sa Dios diri sa atong kinabuhi. Mao ni ang gihimo karon ni Habakuk nga naghuwat siya, nitungtong siya sa turi, nagpaabot siya nga tubag sa Dios. Hinumdumi nga ang Dios mga igsoon, nagpanglihok samtang ikaw nagpaabot. Mao na isilsil nato sa limpatakan nga doon na magani tay question sa Ginoo, doon na magani tay giampo sa Ginoo, doon tay gihangad sa Ginoo. Hinumdumi nga samtang ikaw nagpaabot, ang Dios nagpanglihok sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga sa pagkatkat nimo sa turi sa bungtod, pagpangita sa tubag sa Dios, kabahin sa nawala nga piraso sa puzzle sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga nianang bungtod, mao usab kana ang bungtod diin si Kristo gilansang sa krus. Mao na ang kasaysayan nga diin kun dili kita makapaabot sa Dios atong tan-awon kun unsay ang gihimo ni Kristo alang sa kinabuhi sa tibuok katawhan. Unsay gibuhat sa Dios nga Amahan pagpadala siyang anak diri sa kalibutan, dito gilansang ni adtong bungtod. Kung ikaw mo tan-aw sa unahan mga igsuon, kung imong tan-awon ang cross nga karaan nga gilansang ni Kristo, makaingon ka nga bisan pag unsay nawala sa akong kinabuhi ning kalibutana, kana ang tipik sa nawagtang nga mao'y makakumplito sa akong kinabuhi, mao si Ginoong Hesus. Ang iyang kamatayon mao'y naghatag kanato og dakong paglaom. Ang iyang pagkabanhaw mao naghatag nato og buhi nga paglantaw sa ato ang kinabuhi aron kita magpadayon sa paglakat ug pagtuo sa atong buhi nga Dios. Mao na atong makita dinha mga igsuon kun unsa man ang mga butang nga gipangayo ni Habakuk dinhi sa Dios, iya kini gipaabot. Ug moabot man gani kini sa atong kinabuhi usab, atong tan-awon nga bisan unsa pa ang nagkulang ug doon na magani usa ka luna ug lugar sa imong kasing-kasing nga hawang. Hinumdumi mga igsuon nga wa kay mahimo kun unsay ibutang nimo ni ana. Bisag unsa pa imong butang diha, hawang lang gihapon. Apan kun imong kuhaon si Ginoo, nimo si Ginoong Hesus nga mao'y mosulod diha sa imong kasing-kasing, mao kana ang tipik sa usa ka pasol nga nawa sa imong kinabuhi nga wala nimo ibutang sa imong kasing-kasing. Kun imo kanang buhaton, makaingon ka, "O Dios, salamat." Sa dugay na kong paghulat sa tubag sa akong problema, ako lamang diigi atubang ang pisa sa akong kinabuhi nga mao'y makakumplito kanako. Pansubo palandungon usahay atong mataligaman nga labaw sa tanan ang atong gikinahanglan bisan pa man ang atong kinabuhi hawang, bisan pa man ang atong kinabuhi kulang. Dunay bahin sa atong kinabuhi nga atong gikinahanglan aron kita mapuyo nga magmalinawon, aron kita makumplito ang atong kinabuhi. Naay atong nakita apan naghimo tag atong kaugalingong solusyon. Paninumdumin niyo mga igsuon, sa ko nang gikaingon, usa lamang kabutang ang makakakumplito sa atong kinabuhi. Way lain si Kristo nga atong Ginoong Dios. Siya ang tanan alang kanato. Mao na nga ang pagduha-duha walay luna sa atong kasing-kasing kung ang Dios mao na naglingkod dinha sa trono sa imong kasing-kasing. Tungod kay ang tanan nimong bahin sa imong kinabuhi imo nang gisalig sa Dios. Ug tungod kay nining tanan ng mga panghitabo dili man nato makabot ang mga solusyon o tubag sa atong pangutana, si Hesus lamang ang maoy nagdala sa katubagan nining tanan. Amen. Magampo ta. Hallelujah. Lord, salamat Ginoo sa imuhang mensahe nining kapunon Ginoo. Salamat Lord nga ikaw Ginoo nagpahinumdom na usab kanamo Ginoo Dios. Nga bisan pa man unsa kahawang ang among kinabuhi. Nga bisan pa man unsa ang among gibati nga dako kayo ang kulang sa among kinabuhi, nga dili gayud kini makumplito Ginoo Dios. Nagpabilin kining hawang Ginoo tungod kay naghimo kami og solusyon nga amoa. Pasalamat Ginoo nga kanunay ikaw nagpahinumdom kanako o kanamo. Nga usa lamang kapisa sa among kinabuhi nga among gikinahanglan aron mangkumplito, way lain si Ginoong Hesukristo nga nagdala og kalampusan o katumanan sa amoang pangandoy sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nining pagpahinumdom Lord God ug tuguti amahan nga sa kanunay Ginoo Dios ikaw Ginoo magauban kanamo o Lord. Nga ikaw Ginoo Lord God magahatag kanamo og kahayag sa among pangisipan.
Hinumdum mi Lord o God nga ikaw Ginoo ang among Dios ug kanunay ikaw mapahinumdum ko namo kung kinsa ka. Hinumdum mi usab Ginoo o Lord God nga ikaw ang amo ang saligan ug pagsulti kami kanimo o Dios. Ug sa kanunay magahulat kami kanimo. Nining mensahe Lord ni gihatag ka namo ning kapunon. Ikaw lamang mong pasalamatan dahil himayaon lagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ug amen.